Mga kapuso, sensitibo ang musunod nga balita. Gipasara sa LGU ang usa ka kan-anan sa Katarman, Northern Samar tungod sa kalapasan sa sanitary ug meat handling guidelines. Ani ang report. Naabot sa atensyon sa Katarman LGU ang post sa usa ka nakapalit og sudan ngadto sa usa ka tindahan. Diin makita ang mga od. Ug subay sa reklamo, dali may pahigayon og ocular inspection ang taga-Municipal Veterinary Office, Meat Inspection and Food Safety Division, kauban ang ubang ahensya sa gagamhanan kagahapon. Dinhi ilang nasuta ang kahimtang ilabi na sa likod nga bahin sa tindahan. Hugaw nga freezer ug mga nagkatag nga mga basura sa likod nga bahin. Nunot sa nakita, gisyuhan sa LGU og cease and desist order batok sa tindahan. Matod sa Meat Control Officer nga si Vivencio Moreno, nga subli silang mopahigayon og inspeksyon sa naisgutang tindahan. Kini aron masuta kung nasulbad na nila ang mga kalapasan sa dili pa mo desider kung pwede na sila mobalik sa ilang negosyo. Samtang lakip nilang gisusi ang laing mga kananan sa lugar aron ilang masuta ang mga kondisyon niini. Damo sunod mga factors kay nano nga nahinabuin sugad sa siton. Una is poor food handling practices. Diri maupay ang storage san kanray ang babalidya nga manok. Siguro ginhapunan si langaw ngan ang langaw nagbunay sinsiton didto nga karapanindang. Ang sikin sa man nga mapakya sa pagsiguro nga limpyo ug luwas ang gibaligya nga pagkaon, pwede mapahamtangan og silot ubos sa RA 10611 o ang Food Safety Act of 2013. Ako si Orchid Silapinkaw, Balitang Bisdak.